King view bay. Asa? Dura ba na bay? Wala ba yun? Labay. Tama lagi balay diri bay. Tas, doon na to, bay. Ayun tagtubig bay. Oh, bay. Di bay. Bay. Kuya bay ay. Malag na ito, Audrey, bay, no? Kani. Ang tag. Tayo, matagtubig. Sige bay. Ayo. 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 Ayo na tao. Ayo. Sirado man ni bay. Bay. Nakay tao ni diri bay. Wala may tao diri bay. Ala bay. Usa man na bay. Matik puro bay. Lukan, gulo diri, bay. Asin bay ni. Iko ra mag-iya. Mo tay tao. Gani, no? Sige na bay. Sige bay. Tamadlo ka na bay. At least Madlo, makainom tag tubig. Hindi, no? Ayo. May tao gani, no? Bay, duta diri bay. May karaan na, bay. Gani. Saan, no? Ala bay. Sirado lagi bay. Asa hangin lang gud bay. Hay, tingnan mo taga bukid, bay. Mga gamit. Ano bay? Bay. Liuk bay ang tinipil. Eh, atik ni mo, bay. Siguro na siguro nimo bay. Gani. Basik bay. Bay, manusot tay tubig bay. Anong tutubig raw? Dala bay. Bay, maglingkod sa tabay. Pwede na, bay, oh. Di bay, di. Kapoy kay si baklay-baklay. Isa, bay. Masungon kay bay. May tao. Bay, tanaw sa nako ni bay. Sige, bay, kaya bahala dara. Sige, basig kaya ni ba natulog. Ni bay. Tanaw sa nako maya. Ay, wala man di bay. Kung wala man din ni bay. Bay, maglingkod ta bay. Bay. Ano sa, bay? Kira mo, bay? Dito ka, bay? Kira ka, bay? Kira kay bay. Ikaw, bay? Okay ra bay. Chilang. Ganun, lulod ba ito diri, bay? Ano ka na, hindi kayo. Kaya ning balaya bay no. Bay. So na bay. Basta ako bi. Bay. Alam na sila ibayad kurinti. Parang, bay, Bay, ba na ba kayo? Ay, sorry bay. Wala bay. Wala ba yung dabayo? Paspas na yun. Wala. Ano tayo pista ba yun? Nagdisko-disko naman eh. Luka na yung balaya bay. Basta ako bi. Bay, nanapod ba yun? Pansin mo Pansin kayo. ka. Hawa dia, matungod ka ron. Ang sunod mata ng balaya bay. Luka man eh. May bet ka natin, mas. Gani bay. Gani bay. Ka mga hilasoy. Bay, okay ron bay. Bay, okay na ka bay? Ikaw, bay. Okay na kay ko bay. Wala bay. Yabi bay. Wala, bay. Sila. Sama, bay. Budang bay. Parang tugnaw kayo, bay, ba? Tugno kay. Wala man kaya kung kuan bay. Bay, napugoy ko sa kinabuhi bay. Nanapod ba yun? Bay. Yo, what's up mga Mongol? So thanks for watching and please subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell para mas up-to-date mo sa mga video na among ipang-upload. And please follow and like us our Facebook page which is Libod Viners. And sa gusto na magpa-shoutout, so just comment down below and put a hashtag Mongol. So dito sa nagpa-shoutout, no? So Shout out kay kang Crisanta Inuhales, kang Dilma Ortiga, kang Juan Arski po Apawon. Tawag niyo. Usay o. Shoutout ni ay kay Jason May Kamansi.
Shoutout po na kang Luzminda Sagore ug si G5 Gorgonio. Ano pa na to? Marato. Shout out po kay Ate Joy Recominta ug kang Iris Bustamante. Basta manti. Yan naman ikaw. So shout out dahil kay Josen Sidero ug sa mga Golden Touch team. Oh, shout out siya. Shout out dahil kang Mark Sagure. Yes. Oh. So mao to guys no. So thanks for watching. See you sa next video guys. So bye-bye guys. Libur Binaries.